Mana muna yung pagtawa umunain huruf ba. So, yung huruf ba, pagsulat ka niya, ini. Una muna, minangkaw bangka-bangka, manipis, mababa na yan. Yan. Tenga, tuo, palawa. Ang pamubutangan, tumbok hababa. Tawakan titik. Yan yung ba. Balikan ta. Tuo, palawa. Yan. Sambok titik hababa. Minangkaw bangka-bangka, pag-uwo, sambok titik hababa. Yan in ba. Pagtawag ka niya, ba. Damang ta siya barisan, ay nabutangan ta vowel sound, to imbarista. Bahasa so nga, beras in Arabic. Pasal kiyawa tali sabing Arabic. Muna, pagtawag baris hataas. Kung siya tiyawag baris hataas, hataas yung baris niya. Mana, butangan mo siya line din doon hataas. Pagbasa ka niya ini, ba. Ba, hataas, ba. Yung paghidya, ang mga na yung pag-spell, pagtawagon, paghidya, biyato. Ba, hataas, ba. Mang sabing baris niya hababa, benindang bus niya, ba, hababa, B. Ba, B. Pag-uwas, hindapan, benindang bus niya, biya siya wow, asibi, hindo talabang biyarin wow, biya kulong-kulong, yan. Na ba, dapan, bu. Ba, bi, bu. Yan yung pag sulat ka niya. Balikan ta. Pero yung pag sulat sin ba, akad ka mo. Magkamon paper din doon, akad ka mo. Sulat ka, asiwi, bangka manipis. Sita mo, titik ka baba. Baris niya taas, ba. Baris sa taas, ba. Ba, tumbok, baris sa baba, bi. Bangka-bangka, ang tumbok ka baba. Diyaw yung dagbus, baris dapan, bu. Ba hataas ba, ba hababa bi, ba dapan bu. Ba, bi, bu. Nabiyaon, next tayo sabang muna yung huruf ta. Ta. Yan, ta. Yung ta, bila siya simba, sa impyag bidaan, yung titik niya, tao kayong tumbok na duwa yung taod pag sa taas. Diyarin, minangkaw, bangka-bangka ni sab, pag-uwas, dua, titik ka taas. Yan yung ta. Balikan ta. Bangka-bangka, dua yung titik. At ko biasi ito. Yes ta. Yan. Yan ang bangka-bangka. Dengan tuo palawa. Uwas, dua yung titik. Ta. Balikan. Ta. Yan. Biasin niya taas, simba, bang mo barisan, biasin pagbaris ka niya. Ta. Baris hataas. Unin basa ka niya. Ta. Ta, hababa, ti. Ta, dapan, tu. Manain, ta, ti, tu. Balikan ta. Bangka-bangka, dua titik, hataas, ta. Bangka-bangka, dua titik, hababa, ti. Bangka-bangka, dua titik, dapan, tu. Ta, ti, tu. Ini, babibu, babibu, nyari tati to. Okay. Na ang pambuk kuwan huruf amon dumagbus kanila ini karua amon na sa isa beni. To in titik niya. Sa pagbasa kanya. Na ini Arabic siya ini. Pero ini kato ha bahasa so. Nandito na ini Indo. Inshallah mga Arabic. Kalbang kita lumatod na pa Arabic pa natin. Sa mga kuwan, punan bahasa so, meron tod sa ini sa. So, ini, ba, ibanta. Nabiya, kung biya ni sabihin paglangkos kanila. Unang pagyan ng paglangkos, pag-connect, mga sila connect. Naon yan, to at uran.